Ikaw dong nagplano ka nga magdugay puyo diri dong. Nagplano ka nga magdugay puyo diri. No? Labat kay mga tao diri nya. Magplano kag dugay puyo. Antos lang yung bigo man ang sinselyo para silang mga batasan nga sud kay sabton. Plano kay mong Rexon January undang man ang tindahan. Ibu check kawilihan kay sayang gud check dako na ba ginakita no. Pero gantos kas batasan sa mga tao niya nauso pang mga turis-turis. Mag-stay ka. Uy! Pag mag-ulig Davao. Ikaw kasayangan man ka diri. Kita man kay nakauyab naman ka. Nag-uyab. Okay. Sa uyab. To nag-cash in diri kanina. Sa Si Basyon. Oh, ganun mga order naman na Dexon, ginagmay na lang para in case og di na may ganahan. Konsumo na lang nato. konsumo to niyo. Oh, keratin. Ato ni press kanon. Hugas sa taler. Utang sa kanon. Konsumo mga tawagan naman basta gamito na siya. Sabot na magtikuha nag business permit niya. Lahi ang permit sa bugas. Kakilatig color diha. Niya imong bugas 5 kasako lang ang semana niya kuan pag permit. Kuyawan. Diha na kitag na bikil diri dong ba? Customer. Una ka tong sa Tanduay. Mo to pinakauna nato no. Nakato wala. Gahapon sa Rexon nakato. Kaya siya. Tong sa Gcash. Atuan na lang daw tong Gcash. Nabali sa to na padulong nga dito mas tilang number nga. Tala-tala. Bugo ito lang sa magito pulon ba. Buong reg baba gani. Siya pa nakiglalis nga wala siya pagpa-send sa Gcash. Gahapon ba ko atong sa adlaw pud ko atong akong guandong no. Kung ako apot ng pizza una po to ako aduha ka buok po sugat po tong duha pod ka buok to akong to tinuyo na magputong ilaha diri katong nagpalod. Yaga. Niya jud akong dulongkan ato ay naglagot jud ko nung. Kita ka atong ragog bungol yang gi. Kita ka to. Dulit na ano ka. Didulit jud ko niya. Bugo ka gawa. Buho gani kayo, piste kayo. Kadugbahay kadungog siya. Ako baho kog naong. Okay ko no. Ha? Naday sa dire. Dako akong tingog no. Ako baho kog naong pero di ko bahog lawas para sinaway ligo. Ano man sa dire ganyan, di na kay siya magdigayaga. Dago ko jud pinalitan jud dire. May gud na siya tag 1.8. Bugas isa ka sako. Ini magpa-Gcash pa na siya. Balag asa siya mapalit. Sa mua lang kay. Wa sa taman ang tindahan di harap pod. Blame. No. Ano ba ginanawag diri ban? Nung tanag na ba daw Gcash? Pagdali ba? Pag ikaw ni Kariksan. Ito kung ikaw ni Kariksan niya. Ikaw ba to ya? Ako. Mutanas number. Pag never sold ang Gcash. Pagdali ba? Pinana pa siya. Nung suday mo, putawan mo mga saba o... Ito magdungagan ng charge. No, napwede reklamo og charge diri. Correction. Mahala oy. 5 ito na, mahal. Ngita di sagla ang Gcashan. Yung Gcash di man na mapanos. Mga ikaw ban kung manegosyo jud ka ban sapot mo si Iban gabi eh. Sa isa lang ha, di ko malibog. Ay uban customer mamalit diri nga. Wa panahon man ang isa mo sapaw. Na ikaw ra isa god. Tuyon pud nila libog-libogon ka. Buko kung matatoy. Di ba kanang tan-aw lang ikaw ra isa ba? Kuan pud boss ni so nga yang kauban niya mo sapaw pud og
Tuyon ka nila libog. Gagawin ko na magulat no, patunga. Ning no? So, Ang kanan naman niya. ulat lang magmadako ko anak niya. Bye. Hindi ikaw ulat gani. Pero mga butan na mo to sila. Kadungog ko sa itong isa, ano isa ko. Pwede na yung palit po, makapakambyo ka. Ano mo itong isa? Ah, okay ra po to. Ginagmayran po to ilang kwarta. Ang kanang buwan head dere 1,000 ang kwarta niya. Gis rek paliton. Yata ko na yung ipalit ni Liz. Ano siya meron? Ah, tumabay po dere magpaload usahay tag 500 ang kwarta. Oh, kwarta dan balik lang naagod. Balik ka mo niya. Saray mahago, wag sa maktas diha. Alangan magmungita pa kung tindahan og pakambyo ko. Okay. Niya way bantay dere. Batay sa damhang ang pakambyo ko. Ora gid na siya guys. Nga mo awa may plano nga. Ayun. Kapon ko sa kalibo. Ya 25 ra yang ko. Kaha paliton. 25 na sigarilyo lang ko. Untag pa sir. Nga naman ko ato. Kapag yung gawin silang batasan dyan ay. Pag yun lang silang batasan mo nang huwag kayo plano nga magdugay diri. Merch, di ba? Itong lalaki, itong bayot, di ba? Kinsa. Kato, mag- Oh, mao man nang scam pro og Gcash diri. 10 pesos. 10 pesos lang. Cash out ko sir ha. O send lang tapos iuna niya ang kuan 100. Tapos giulahin niya ang G's charge. Nara sir on yo. Wala pag confirmation pa lang sa pangalan. Sagdan na pud ako sa puno ko gisingil. Nakatawan na lang kasi dahan kuan ba kada ganing mga buraot pag inana lang kang katidad. Na buraoton pa nila ning mga tang-an. Tama na si Rexon mag Gcash mo palit na siya diri Gcash ang ibayad. Dugay kay kina sila duha mao man. Wala. Aw pagdating i-confirm sulod pag. Kaya gina niya ito nulog mo tayo. I-check pag yun yung kuan. Bisag na send nagito klaro na gud sa Nestibo. Na may uban ba na kanang nasend na sila pero Puro sa iyaha pa nga kuan. Pwede na gud og di masend tawagon mo pagkaugma bro. Pilingon magud kay nga kuan pod cut kayong sunimal niya. Ay pag kinat-cut na kay wala pa minimo. Guys, ganun.